the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. Hello guys, welcome back to my channel. It's me, Provinciana Sensation. First time na ko gagi diri, adugay na ko diri ang napita, pero first time na ko ni agi diri ang dalan. Kay curious ko karon, so miagi gid no. Og dito wa naka-park ang motor. Actually wala pa na human diri og kanang human sa pagpals. Pero manghinaot ta nga sa sunod balik na to ug sa mga sunod na makita na to diri ang mas gi-publish og maayo na gid no. So guys, let's take picture and video para sa view nindot kay diri pang refreshment kaayong bugnaw kaayong hangin, promise niya makapa-relax gid kay siya guys. Ilabi na sa mga daghan kay ayo lang gid bug ambak sa sapa no. Ana lang gyud na siya zay. Nya guys, nindot kay ang sa likod. Ayun, may mga pasaging si Mayor. Daghan pa mga gid diri Yan ako ikauban si Rodel there. Nag-vlog po na siya. He's making his own vlog. Then lahi po yung trip. So, much better nga inyo pong i-watch siya, no? Right? Tara, seryoso kay siya. So, guys, now, I give you a little tour in this place. So, thank you for watching. Don't forget to subscribe and like, share on our channel. And nahuman na gid amo ang Go Kappa Way Serado Challenge. Hello yan. Guys, ayo kalimti sa pag-subscribe sa iyang channel. Rodel at Provinciana Sensation with my MME Hawks vlogs. Babushka.